Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapon na ang atong sugilanon naguluhan og Raha Tupas o Hari Tupas. Siyang pag-umangkon ni Raha Humabon na mo'y naabtan ni Miguel Lopez de Legazpi. Siyang pagbalik din sa Subo, sa iyang pagdunggo din sa Subo in 1565. Pila ka dekada human napatay si Ferdinand Magellan sa Isla sa Mactan sa mga kamot ni Lapu-Lapu o sa iyang mga ginsakupan. Naaghat ko sa pagsuhid sa mga panid sa kasaysayan mahitungod sa gingharian ni Hari Tupas din sa Subo sa ilang gubat ni Legazpi na niresulta sa ilang panakigalaay. Tungod sa nakahasol nako ng mga sinuwat. Doon ni pada nako og link nga ingon kaliyo ni hit kay detalye sa karaang Subo. Ni ay mga sinuwat liyo pero tindaghan ng mga detalye. Ihulagway ang gingharian ni Hari Tupas, usa siyang matanga sa pagkahari, kinsa iyang mga paryente, kinsa iyang mga anak, kinsa iyang mga kadugo dinhi sa Subo. Giunsa niya pagbanos pagduma ang Subo gikan ni Raha Humabon. So akong gibasa na interest ba ko ba naa di tinuod. Naa di ay gidetalye gyud pila ka buka anak ni Hari Tupas, pila ka buki ang asawa, na si Hari Tupas kuno Islam, si Hari Tupas kuno usas labi bantugan nga hari sa tibok Southeast Asia, mga ingwanan na bang istorya ba? Kung diin man niya, kinsa man ning author? Di man familiar ang author? Di man siya authority ba sa karaang Subo, sa karaang Pilipinas? Sus, naigking ko towards the end of the book na ako na basahan. Niingon mga si Hari Tupas di kuno, usa sa original nga mga haligi sa Maharlika. Gisalingit gyud ang Maharlika. Wa may Maharlika sa atong kasaysayan sa Pilipinas. In fact, way Maharlika sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Nahibaw tagid say namugos anang Maharlika. Ipamugos na ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. aron pag-justify sa daghan kay niya mga medalya sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ug ipamugos na karon sa iyang anak na si Presidente Marcos Jr. nga mo'y ihingan sa labing unang investment fund sa kasaysayan sa Pilipinas, gitawag og Maharlika Investment Fund. So, ang pag-usab sa atong kasaysayan, di lang sa atong pakigbisog batok sa mga katsila, hasta sa pre-Hispanic period. Doon na rin nagpatuo karon nga nagsuwat og mga libro, gihulagway gud ang mga gubat ni Tupas. So, wa pa moabot si Legazpi, madaghan kuno kay siya kaaway dinhi sa Subo. Ihulagway pa unsa ka ngit-ngit sa gabii, unsa formation sa iyang mga sakop, unsa ilang mga armas, klaro kay gitumo-tumo ba. Diin man sila. Kung mga detalye adto. Nagsuwat siya rito pasog libro. So makaguol. And I'm sure kini mo ang mga libro ni abot naman ni nako, niabot na sab ni sa pipila nato kakatawhan. Og maybe ang uban mahinangop kay kinsa may di mahinangop mahibaw kag unsay nahitabo sa imong kagahapon. Pero mabiktima ta kung dili ta magsusi. Kay karon bisag giunsa na ko hunahuna, kinsa may makasuwat, kinsa ang mga igsuon ni Raha Humabon, kinsa ang mga parinti nilang Hari Tupas, bikin sa mga makasuwat ana. Doon ba historian sa karaang Subo? Wa. Yuwa man tayo dungog ng kamauto mo suwat. Doon natin mga sinuwat sa una, pero atong gisuwat sa panit sa kahoy, sa dahon sa kahoy. Dili ma-preserbar sa mosunod nga henerasyon. So masulubuon ni nga, and I would be very happy to be corrected by historians. Ang masulubuon nga kamatuoran mo, wa tay laing tinubdan, wa tay laing paagi paglili sa mga panghitabo sa kasaysayan, kundi gikan sa mga langyaw. Specifically gikan sa mga katsila. Nakalili ta precisely sa mga panghitabo sa 1521 tungod ni Andres Pigafetta. Antonio Pigafetta, ang scribe ni Magellan.
Nakahibaw tas mga panghitabo atol sa pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi tungod sa iyang kauban nga mga praile, tungod sa iyang kauban nga mga scribes, mga magsusuwat. So, mo ni dako kay baligho. Usa sa labing mahinungdanong bahin sa itong kasaysayan, mo sandig tas mga langyaw. Aron nga may muhulagway nato unsay nahitabo sa atong katiguangan. Kapait, no? Pero itandi ni mas pangilad sa Maharlika na niya mga libro nga ipamugos nila nga dunay Maharlika sa karaan aron pag-ingon nga dunay historical basis ang Maharlika guerrilla unit nga gipangangko ni anhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. bisag kapila na siya mapamatud sa US Army o sa subsequent investigation sa US government nga dakong bakak, dakong pangilad katong iyang pangangko na daghan kay siya napatay nga mga Hapones. Ari na lang ta sa mga langyaw. At least mas authorized ni kay dili authorized, mas authoritative ni kay didto man gid sila. Nakasaksi man gid sila sa aktual nga panghitabo. So niya ang mubo kayong mention sa mga dokumento sa Espanya mahitungod ni Hari Tupas. Niabot si Miguel Lopez de Legazpi din sa Subo 1565, nibiya siya sa Subo 1569. Wa siya mo dito atong Manila, dito siya Iloilo. Kay after 4 years sa iyang pagpabilin din sa Subo, na pamatud-an ni Miguel Lopez de Legazpi, dili makalahutay ang Subo og supply og pagkaon. So dito siya Iloilo. So actually, ang ilang pag-abot sa ubang bahin sa Pilipinas mong pagpangita og dugang pagkaon o mas dako na teritoryo. Utong nakatultol sila sa Manila. So for 4 years, si Miguel Lopez de Legazpi may nagduma sa Subo. Kuyog niya si Hari Tupas. Kay buhi man si Hari Tupas. Human siya nakigubat ni Legazpi, napildi siya ni Legazpi, naghigala sila ni Legazpi, nagpabunyag siya. Si Kristiyanos. In fact, si Legazpi mo iyang maninoy sa iyang pagpabunyag sa Kristyanismo ni Hari Tupas. So ato nang susihon tanan. Kanang bubo kayong higayon sa kasaysayan na naisgutan sa mga panid, sa mga sinuwat sa mga katsila, si Hari Tupas din sa Subo. Interesting kayo ang mga detalye na atong mabasa na usually wa ma-highlighted sa atong kasaysayan kay na sentro man ang atong atensyon ni Ferdinand Magellan o ni Raha Humabon o si Legazpi pag-abot niya sa Pilipinas, ang expansion na sa Spanish colonization adung sa Manila o basta mas dagko nga mga teritoryo. Limitado ra kayo ang mention sa Subo. So niya ang mga panid sa kasaysayan sib na naisgutan si Hari Tupas. Niabot si Miguel Lopez de Legazpi, ni dunggo siya sa pantalan din sa Subo, April 27, 1565. Natubaon niya sa sulod buwan, mao ang anibersaryo ining pagdunggo ni Miguel Lopez de Legazpi din sa Subo. Si Raha Tupas o ang iya mga sakop, nisukol dayon nila Miguel Lopez de Legazpi. Maybe nakadungog si Tupas nga salbahis ng mga puti, samas na itabo sa 1521, na kinahanglang suklan yun ang mga puti. Di tamo salig ano nila. So sukwahi kayo, mahigalaon kayo si Raha Humabon sa pag-abot ni Ferdinand Magellan in 1521, gigubat dayon ni Tupas si Legazpi in 1565. Ang explanation ana mao nga sa pagbiya sa mga sundao ni Magellan, human siya napatay sa Mactan, nag-away sab sila sa mga sundao ni Humabon. Timan humas gubat sa Mactan, gihiluan sa mga sakop ni Humabon ang mga sundao ni Magellan. May na lang silang Antonio Pigafetta, mga naogs barko, apil tato sila sa mga matay. Gimasakir man sila sa kabaybayunan din sa Subo. Doon mga pasangil nga nakasa mga katsila, or maybe para ni Humabon, wa man din ni gahom ni mga katsila, kaya na kung mapildi nila sila Lapu-Lapu, napildi man nun silang Lapu-Lapu. But nevertheless, dili naman naghigala ang mga katsila, pagbiya nila, o ang mga Persa ni Raha Humabon, nga nipalayas nila. Gikan din sa Subo. So naggubat sila. Gisunog nilang Miguel Lopez de Legazpi ang kabalayan din sa Subo o napildi silang Tupas. Si Hari Tupas ni biya sa kinapusuran sa Subo o dito tago sa kabukiran sa Subo. Nawa na makasunod ang mga sakop ni Miguel Lopez de Legazpi kay pipilar man sila kabuok plus dili sila suhito sa terrain din sa ato sa Subo.
Pagkasunod adlaw April 28, mao na to usa sa mga sakop ni Legazpi nga si Juan de Camus nakakita sa imahe ni Senyor Santo Niño kay ilang gidudahan maorto ang gasa ni Ferdinand Magellan ngadto ni Hara Juana, ang asawa ni Humabon. Ug motoy nakapadasig ni Miguel Lopez de Legazpi nga murag dunay giya sa Ginoo, motoy sign sa Ginoo na sakto ang ilang gibuhat ug tuko din siya og gingharian sa Subo. Kaya iyang gitawag og Ciudad del Santísimo Nombre de Jesus, City of the Most Holy Name of Jesus. Mo nay original nga ngan sa Subo sigon ni Miguel Lopez de Legazpi. Unya ang imahen iyang gi prosesyon sib, lipay man kay sila sib, ilang gi prosesyon, pasalamat sila na nakakita sila sumpay sa kasaysayan sa timaan sa pag-abot ni Magellan, sa gasa ni Magellan, o sa ilang kaugalingo pagsugod sa colonization sa Pilipinas. Na years later, na pamatud-an, mas malampuson kaysa kang Magellan na colonization din sa ato. Pag pasidungog sa nakit-an nga imahe ni Senyor Santo Niño, nagtukod og simbahan. Mo to'y labing unang simbahan sa mga Augustinians din sa Subo, silang Miguel Lopez de Legazpi. Human adto gawas sa simbahan, nagtukod na sila si Miguel Lopez de Legazpi og settlement sa Subo. So nagtukod na sila ilang Pinoy-anan, pero hibaw man sila nga ang pwersa ni Hari Tupas apas kabukiran mahimong moatake ni bisan unsang orasa. So ang first settlement din sa Subo mura og military garrison, mura og kampo sa militar aron pagpalalipod nila gikan sa pagpangatake. Giporma ni Legazpi ang iyang settlement nga triangulo. Ang duha ka sides nagatubang sa dagat, ang usa ka side nagatubang sa inland, nagatubang sa bukid aron nga dili sila malipat, doon na sila proteksyon sa nakalilain nga bahin sa posibleng mga hulga batok nila. Unya ilang gikural ang ilang settlement, nga nagkubkob sila o mga atabay aron doon na sila igo nga supply sa tubig. Unya nagsugod na ang pagtukod sa simbahan. Gibutang nila sa makasaysayanon nga simbahan, makasaysayanon in the sense nga motoy labing unang simbahan sa tibok Pilipinas, ang nakit-an nga imahen ni Senyor Santo Niño. Usa ka adlaw sa dihang napahimutang na ang mga puwersa ni Miguel Lopez de Legazpi, usa niya kasundaw ni gawas sa ilang kural, sa ilang settlement. Nasupak sa lagda. Kay mugawas ka, kinahanglan mananghid ka, kinahanglan na kay kuyog, kinahanglan na kay tuyo. Kay mabinantayon ba kay sila nga mas daghan ang mga sakop ni Hari Tupas. Sus paggawas ining usa ka sundao nga si Pedro de Arana, naigo siya bangkaw ug napatay. Sa ato pa, diha aras dool ang mga sakop ni Hari Tupas, gibanhigan silbi ni si Pedro de Arana ug napatay. Pagkahibaw ni Miguel Lopez de Legazpi, perti niyang sukuha. Iyang gipada ang iyang mga sakop ug ilang gibihag ang tanang mga mulupyo sa Subo nga ilang nakitaan. Usa sa ilang nahimong captives mao ang pag-umangko ni Raha Tupas. Pagkahibaw ni Legazpi nga dunay nakit-an nga o nadakpan nga paryente ni Raha Tupas, nagpaday na siya representante pakigsulti ni Raha Tupas nga iyang palingkawason ang tanang mga bihag, apil na ang iyang pag-umangkon nga babae. Bugti, ubos sa usa ka kondisyon nga magsulti sila. Tumora na kondisyon ni Legazpi, buhian ako imong pag-umangkon basta magsulti ta. Pero si Tupas, wa maminaw. Wa siya mutuo na igo lang magkigsulti si Legazpi niya, nagdudas Tupas, patyon yun siya ni Miguel Lopez de Legazpi. So wa siya maminaw. Pero, ang amahan sa iyang pag-umangkon, si igsuon ni Hari Tupas, si Tamuyan. Nagdaog unom niya ka mga sakop ug nakikita sila ni Miguel Lopez de Legazpi. Pag istorya nila ni Legazpi, ningon si Tamuyan, himuan lang kong ulipon, lingkawasa lang ng akong anak. So magbaylo mi. Ako'y himuang ulipon, siya palingkawasa lang.
nakugang si Tamuyan sa dihang gitubag siya ni Legazpi nga akong buhian ang imong anak, dili ka na ko himong ulipon, akong buhian ang tanang mga bihag. Isip timaan sa atong panaghigala. Paggawas na siyang anak, mas nakugang pagyud si Tamuyan, ang iyang anak wa ho kasi sa iyang biste. Kay royal family biya sila supposedly din sa Subo. Pag umangkon biya siya sa hari sa Subo. So ang sinina ni sa iyang pag-umangkon, wa gisia, wa kay kasagaran sa ilang nadunggan, dunay madakpan ni mga langyaw atul sa gubat, ilang himo ang ulipon, ang ilang mga dinakpan, ang ilang mga bihag. Pero ang iyang anak, wa himo ang bihag. Kanya gipalingkawas. Moto nga, nibilib kay siya sa kamahigalaon ni Miguel Lopez de Legazpi, iyang gitanyag ang iyang pakikigala ni Legazpi. O iyang gipasaligan si Legazpi na iyang sultihan si Hari Tupas sa iyang kasinatian. Tiyaling mausab ang unahuna ni Hari Tupas sa pagduda ni Miguel Lopez de Legazpi. Human sa pila ka adlaw, nakadawat nagpahibaw si Legazpi nga nagmalapuson si Tamuyan pagkumbinser siyang igsuon na si Hari Tupas. Si Hari Tupas andam na makigistorya ni Miguel Lopez de Legazpi. Nakumbinser si Hari Tupas na gusto lang yung makikigala si Miguel Lopez de Legazpi. O mauto nga nag-istorya sila o naghigalaay na sila. Aron pagdani ni Hari Tupas, aron wa nay gubat nga mahitabo, iyang ginas Hari Tupas, dili na mo ilugo ng imong mga yuta. Magpabilin ka din, ikaw giapoy hari din ni Subo. Pero bayad lang mo buhi sa Espanya. Bayad lang mo buhi sa hari. Nisugot ba sa Hari Tupas? Dili mo na mo pugson. Kung gusto mo magkatoliko, gusto mo magkristyano, mahimo ra gyud mo na mo bunyagan. Pero kung dili, magpabilin mo sa inyong relihiyon. So dito ni bilib si Hari Tupas nga, di ni salbahis ni Miguel Lopez de Legazpi. So, gipatuman ni Legazpi ang iyang policy of attraction sa tanang mga sakop ni Hari Tupas. So, silang Hari Tupas, nitukod pagbalik sa ilang mga Pinoyanan, kaya nasunog man to ang mga Pinoyanan sa Subo, o nagpuyo uban sa mga katsila. Nilampos si Legazpi pagkumbinser nilang Hari Tupas o siya mga sakop pagbayad o tinuig nga buhis o tribute ngadto sa hari sa Espanya. Ug ilang giila ang hari nga maoy ilang hari. Sa nga ang Subo kabahin na sa gingharian sa hari sa Espanya. Ang mga pari nga Agustino, mao mo mga pari nga kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi, niingon na ni Legazpi, ayaw migpugni ha. Amo ni silang i-convert og pagka-Kristiyano. Ingon si Legazpi, okay, basta dili lang, wa lang yung pinugsanay. Kaya basuko na sa Hari Tupas, magkagubat na sa ta, maproblema na sa ta. So, gasigi sila og kumbinser, gasigi sila og pangdani sa mga sakop ni Hari Tupas na mahimong mga Katoliko. Usa sa labing una nilang nakumbinser, mao ang biyuda na pag-umangkon ni Hari Tupas. So, daghan sa ni parinti si Hari Tupas. Ang iyang biyuda nga pag-umangkon, mao si Handulaman. Nagpabunyag si Handulaman, isip Kristiyano. Ginganlan siya nga Isabel. Pasidungog sa namatay nga asawa ni Miguel Lopez de Legazpi. So, biyudo na sa dito si Legazpi. Pag-abot din sa Subo. So, pasidungog sa iyang namatay nga asawa, ginganlan og Isabel. Ang pag-umangkon ni Hari Tupas nga si Handulaman. Human siya nagpabunyag, nagminyo pagit siya. So, ang byuda nga pag-umangkon ni Hari Tupas nakakita og bag-ong nobyo, nakakita og bag-ong hinigugma nga katsila. Gikataho nga mura og panday ba ni or usa ni sa mga technical personnel sa misyon ni Miguel Lopez de Legazpi. Greek, usa ka Griego ang crew ni Legazpi nga nakigminyo ni Isabel. So nahimo na siyang pag-umangkon in law ni Hari Tupas. Ang nikasal nila mao si Fray Diego Herrera, ang pangu sa mga Augustinian Fathers nga unang usa sa mga Augustinian Fathers nga ni kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi dinhi sa Subo in 1565. Ug katong kasal ni Isabel ug sa sundao ni Legazpi motoy
si Master Andres, mo diningan sa iyang bana, mo to'y 11 kasal na napahigayon din sa ato sa Pilipinas. I don't know, mao ba ni ang gi-reenact sa doon may kalihukan ng St. Joseph Parish atol sa pipila ka adlaw sa dili pa ang or humas traslasyon sa ato pa mga bispiras sa kapistahan ni Senior Santo Niño na ay first wedding na ipahigayon diha sa St. Joseph Parish. Amot mao ba ni ang kaminyoon ni Isabel o ni Andres. Dayon, human sa kaminyoon, si Hari Tupas o Raha Tupas nisugot nga magpabunyag. 1868 na ni. Sa ato pa, 1568. Sa ato pa, 3 years. 3 years nga managhigala si Miguel Lopez de Legazpi o si Hari Tupas, wa na'y problema, nisugot na si Tupas finally nga magpabunyag. Isip Kristiyano. Lipay kay si Miguel Lopez de Legazpi, siya maninoy ni Hari Tupas sa pagbunyag, ginganlan siya og Felipe. Pasidungog sa hari sa Espanya nga si Philip II. Ang anak ni Hari Tupas nga si Pinsungkan nagpabunyag sab o ginganlan siya og Carlos. Ang mga sakop ni Hari Tupas nagpabunyag sab. Uban niya o human niya. Human siya nagpabunyag. Na doon na lang ko'y gamay nga mga obserbasyon, ining mga petsa. Pagbunyag ni Hari Tupas, gideklarar sa mga katsila na ang iyang pangidaron si 70. Kung 70 years old na si Hari Tupas in 1568, sa ato pa, diha na si Hari Tupas na tao na siya sa 1521. I-minus na to si 1568 minus 1521. Pila man? Pila na Zib? 70. Kay 70 years old man si Hari Tupas, sa ato pa 24 years old si Hari Tupas in 1521. So sa diyang nidunggo si Magellan, si Pigafetta o kaubanan din sa Subo in 1521, ulitaw na si Hari Tupas o naminyo na ganit tili siya, walang siya may siguti nga kabahin sa pamilya ni Raho Mabon. Pero he was 24 years old. Kay 70 anyos man siya, sidang gibunyagan siya in 1568. So technically, kung 24 anyos na si Raha Tupas in 1521, na-apil na siya bunyag. Nabunyagan na siya apil. Kaya gibunyagan man ang tanang mga parinti ni Raha Humabon. Gos, kung irihis kinis Tupas, ditago ni pagbunyag, posible, ikaduha na tong bunyag ni Hari Tupas. But the fact nga Tupas gyapon iyangan, wa usba ang iyangan, maybe ang ginganlan kadturang mga inila ng mga nabunyagan sa panahon ni Ferdinand Magellan. Wagi kining ato no, pangutanan lang ni, pangagpas na lang ni, di na lang ta magtag-antagaan kay wa tay kalainan ining fake sa ug kasaysayan aron lang mas salingit ang ngan nga Maharlika. Nga si Hari Tupas usas mga original nga haligi sa Maharlika. Pero mao na, kung imong tan-ahon, imong isumpay-sumpay ang mga detalye, makarealize ka mga butang nga wa itudlo nato sa atong mga eskwelahan. Na posible si Hari Tupas ulitaw na pag-abot ni Ferdinand Magellan dinhi sa ato sa Subo. Of course, wa ta kahibaw ngano nga si Hari Tupas ang nipuli ni Raho Mabon. O kung siya ba dayon nipuli, doon na baylain nga hari. Kaya wa man ta kahibaw sa nahitabo from 1521 to 1565. Kaya wa lagi tayo mga history books sa Subo, wa lagi tayo mga magsusuwat o kasaysayan. Ang atong bugtong tinubdan karon kining libro sa mga katsila. So wa ta kahibaw kung si Humabon pila pa katuig nga nahimong hari sa Subo sa wa pa siya pulihi. Wa ta kahibaw kung si Tupas ba dayon ang nipuli niya o doon na ba ang hari nga nipuli sa wa pa makapuli si Tupas. Pero ang ato rang nahibawan mao nga in 1521 pagbiya sa grupo ni Magellan, si Raho Mabon pay hari sa Subo. In 1565 pag abot ni Miguel Lopez de Legazpi dinhi sa Subo, si Hari Tupas wa na isguti si Raho Mabon. Laing sinuwat sa mga katsila nagbutyag nga nasaypan ni
Legazpi si Hari Tupas nga anak ni Humabon. Hangtod nga pagka-amigo na pagka-istorya nila, gikurihan siya ni Humabon nga dili ko anak ni, no, pagka-istorya nila Tupas, giingnan niya si Legazpi, dili ko anak ni Humabon, pag umangkon ko ni Humabon. Anak ko sa iyang igsuon. Of course, ato nang giingon, si Miguel Lopez de Legazpi wa magdugay din sa ato sa Subo. Pag 1569, nakabatyag ang mga Katsila, nihit magpagkaon na Subo. So kita sa Subo, sukad pa sa una, dili ta dagko og umahan, dili ta lapad og umahan. Kay naglisod man pagkaon ng mga Katsila. Moto in 1569, upat ka tuig human siyang pagdunggo din sa Subo, nakahugom si Miguel Lopez de Legazpi mangita og lain na rehiyon nga mas abunda og pagkaon sa Subo. Og iyang nakitaan mao ang Iloilo. So dito na siya manukad sa Iloilo sa iyang pagpadung adto sa Manila, sa iyang pagtukod na og mas permanente og mas dako nga gingharian sa ug hingpit na gyud nga simbolo sa colonization sa Pilipinas sangan sa mga Katsila. Si Miguel Lopez de Legazpi mas malampuson nga konkistador kay ni Ferdinand Magellan. Kung inyong mabantayan, si Miguel Lopez de Legazpi way ilusyon nga tig sabwag sa relihiyon. Lahi ba ni Magellan? Namuro si Magellan o na-confused. Navigator ba siya? Explorer ba siya? Or haligi siya sa Simbahang Katoliko? Kay nagsige naman to siya o pangumbinser. Nga mo na magpabunyag na mga sakop ni Raho Mabon. Si Legazpi wa, in fact, iyang giingnan si Raha Tupas, makapabilin ka sa imong relihiyon. O in fact, naabdan si Hari Tupas og 3 years. Una na kumbinser na magpabunyag isip Katoliko. So, nibiya si Legazpi 1569, pero the same year na nagpabunyag si Hari Tupas, namatay si Hari Tupas din sa Subo. Ingon ini ka importante, no, ang atong paglili sa kasaysayan nya, mas maayo gyud mo lili tag kasaysayan kaysa magpaabot lang ta nga dudhuan tag kasaysayan kay di na ta siguro karon kanang mga pangangkon nga mga libro sa pre-Hispanic times din sa Pilipinas. Giunsa man nila pagsuwat, giunsa man nila paghipos ang mga detalye, giunsa man nila pag matik-matik ang mga ngan, giunsa man nila pag kahibaw ang mga hitabua. Kinsa may historian sa panahon ni Raho Mabon o ni Hari Tupas. Kinsa may ilang chronicler. Doon na ba'y ebidensya nga nakamauna sila nga mosuwat og papel o nahimo nang mas permanente ang ilang archives sa mga detalye sa kasaysayan. Kaanugon unta, no? So kung hatagan ko og higayon, kung doon na ba'y time machine, kining higayon na mo, gusto na ako'y mag-reporter adtong katuigan pagbiya ni Magellan og sa wa pa moabot si Miguel Lopez de Legazpi. Ako'y mo detalye kinsay mga giunsa ni Raho Mabon pag dumaang Subo after Magellan, giunsa pagpuli ni Hari Tupas, unsa ginahitabo ni Lapu-Lapu, nagpabilin ba siya sa Mactan, tinuod ba tiguang na kay Lapu-Lapu, o kinsay ni puli ni Lapu-Lapu, higala pa ba ang gingharian sa Mactan o ang gingharian sa Subo sa panahon ni Hari Tupas, kaya wa man gyud magisgot sa mga libro nila Miguel Lopez de Legazpi na unsa ng Mactan. Ila man giduaw ang Mactan. Ila man gisusi kon kadugo ba gihapong Lapu-Lapu ang nagduma sa Mactan. So kung doon na time machine, mao ning mga tuiga between 1521 and 1565 ang gusto na kong balikan. Aron nga maka-report ko ninyo unsay mga nahitabo sa katuigan na sa pagbiya sa mga Katsila o sa ilang pagbalik din sa ato sa Subo. Pero di manigar ang kamatuoran. Kita sa Subo, malambuon na ta, kamauna ta manginabuhi, kamauna ta patigayon uban sa kanasuran sa kalibutan, sa wa pa si Ferdinand Magellan, sa wa pa si Miguel Lopez de Legazpi. In fact, mahimo na itong maangkon na na-disrupted ang atong economic development tungod sa pagpangulipon sa mga Katsila nato. Uban ni Dr. Iris og ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom.
Daghang salamat, CB girl. Dubing girl.